Ato ka masuko si YouTube ba ni? Isa lang yun ka-lyrics. Ilong nga naglis nga. Ilong nga naglis nga. Ay, Mora! Galis nga ng agis ilong ni mo murapugal skin sa hinlo. Ang sa imong moral ascendancy maningilog accountability kung ikaw mismo sa panahon. Nagisaligan kas gobyerno as urban poor, nasa urban poor, ga lakwat sara ka dito sa gawa sa nasod. Ay, Alas 9:09 na may galantag na sa atong pagbanagubanuban. Ernesto Arrojo, Sir Arnel kana si BBM, dili ganahan sa OFW. Mutabang kay basi makuhaan ang iyang ninakaw nga pera sa kaban ng bayan. Bullseye! Bullseye! John Rick Rojo Marino, good morning. Good morning! Look at that. Kung sige kabisihan ba sa atong mga maing laki. Si Sarah. Arne Bising, gusto lang nila gapang talaga ang mahirap sa lupa. Tama ng imong komentaryo, sir. Salamat ya. Ayuda para makanakaw na naman sila. Di lagi ko kuan lagi ng ayuda lagi mga higala, no? Di gyud ko pabor ana, sorry gyud. Di gyud ko pabor ana kay daghan na gyud natapulan anang ayuda mga higala. Daghan na siyang opisyal na dato anang ayuda mga igsuon. Bullseye! Bullseye! Nadawat nagtuo mo nakadawat mo 10,000 og ganado mo. Nagtuo mo nakadawat mo 3,000 og ganado mo. Oy, mas dako ang nakwartas politiko in taon kaysa ninyo. Muna'y klarong istorya mga higala. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Alas 9:11 na mga katropan tag na sa tubag Banagubanuban. Ibawason ko na lang ni Dong. Una ta manamilit mga